So, maing hapon antena na po ko sa inyong panimalay karon. Ako si Regine Grace of Cavite. I am a student nurse from Adventist University of the Philippines. So, akong buhaton ng karon ante is mag-health teaching about sa for home sanitation and proper drainage system. So, maupin ni ang paglikay sa sakit pinaagi sa hustong sanitation of drainage. So, na ako yung dire brochure anting. So, dire lang ako. Na ako i-discuss gamay anting mga 10 minutes. Mga risgo sa panglawas sa hugaw nga palibot o pili maayong drainage. So, ang pili limpyo nga palibot o drainage mahimong hinungdan sa daghang sakit sama sa diarrhea, kolera, sakit sa panid, pilanat, sa dengue, typhoid, leptospirosis. Kini nga mga sakit mahimong makamatay pero malikayan kung ato limpyuhan ang atong palibot. Unsa ang home sanitation or drainage? Ang home sanitation mga pagpiling limpyo ug luwas ang imong balay o palibot patog sa mga sakit. Drainage system mao ang proseso sa paghawa sa hugaw o nagtiner nga tubig sa imong palibot o balay. Kung hugaw ang palibot o walay klarong drainage, tubig nga puno og bakterya makadala sa sakit. Lamok, ilaga ug langaw, daghan ug mahimong hinungdan sa mas grabe nga sakit. So, na ko'y question dire ante. So, nara ko'y paan dire. Okay. So, pananari mo ante, unsa man inyong pagsabot sa pulong nga sanitasyon o ngano man kini importante sa atong kinabuhi o komunidad. Ang sa akong pagsabot about sa sanitation kay mauni ang pagpanglimpyo sa ato ang palibot o atong panimalay dayong kanang importante ni siya kay para healthy ang tubuong pamilya o healthy ang tubuong komunidad na layo sa mga sakit. Sige. So, ang next ate, mga tinagong katalagman sa imong balay. Paradong drainage makapabaha sa balay. Tubig nga nagtiner kay puyanan sa mga lamok, dengue. Bukas na basura, makadani og ilaga ug langaw. Kabataan ug mga tigula nga pinakadelikado sa mga sakit. Kasagaran nga problema sa balay, basura nga wala nakuha, tubig nga nagtiner sa lata, balde o atok, paradong kanal, bukas nga lalagyan sa tubig, kini makapadani sa lamok langaw ug ilaga nga nagdala og sakit. So, tabangi ang imong komunidad nga magpapiling limpyo. Apil sa mga limpyong bayaan clean up drive, tutlui ang uban sa imong hibatan. Ipaampit ang imong extra nga sabon, balde o tubig. Dungan ta sa paghimo sa mayong drainage system. So, ante, nganong importante ang drainage sa balay? Importante ang drainage sa panimalay kay kini makatabang sa pagpagawa sa hugaw o labi na kung ayugan kung walay drainage mahimong magbaha, magkabaho ang pagpon, mahimong breeding ground sa lamok na nagdala og sakit sama sa dengue. So, ante mauni ang mga mensahe hindi ang kalipin sa balay o komunidad sa kapwa ng buligay ang gustong sanitasyon o drainage makaluwas sa kinabuhi. So, limpyo nga palibot, luwas nga pamilya. Pagpangalok hinaagi sa panangitan, tudloy ang mga bata, maghugas o kamot o gamiton ang kasilyan. Magplano o buwan ng clean up drive sa inyong komunidad. Istoryahe ang silingan, bahis sa pagpanlibo sa kahilo sa palibot,
ipasigarbo ang imong limpyo ug luwas nga balay. So ante naa diri ang pag how to hand wash na diri ang step by step na akong gihatag ninyo nga brochure. So pwede na natin yung awon. So pagpalimpyo sa palibot luwas nga pamilya. Limpyo ug tak-upan nga drainage sa palibot sa balay. Kuha ang basura, dahon o plastik sa mga kanal. Tanuma ang kahoy o sagbot aron masuyop ang tubig ug malikayan ang baha. Ayaw, ilabay ang pagkaon, mantika o plastik sa drainage. So, maugin ang epekto sa mga kabataan o kapabayin. Ang mga bata kasagaran nagduwa sa yuta. Dahil silang matakdan sa bakterya o parasitiko. Ang kababayin-an labi na sa kabukiran naglisod kung walay luwas o pribadong kasilyas. Ang hugaw nga palibot makadala sa malnutrition, pagtatae o dili kasulod sa klase. So giunsa paghibalo nga nanginahanglan og tabang imong balay. Bahong nga palibot sa drainage nag-overflow pang inyong kasilyas o walay tubig. Basura permi makita sa inyong silingan na ay pundok nga tubig o lapog nga dugay mawala. So nakoy usa ka story diri ate. So sa usa ka barangay nagtuyo si Aling Nena ug ang iyang pamilya. Kada buntag maghugas siya og plato sa gawas ug ang tubig iyang pasagdan lang nga mudagayday sa dalan. Ang ilang basura kay ginabutang sa kilid sa balay ug dili regular nga paglabay. Pag-abot sa ting-ulan, nabaha ang ilang lugar ang tubig baho o hugaw. Daghang bata sa ilang lugar nga nagkasakit uban kay nagtayhok uban kay nagsuka ug nagkalipanga. Naingon ang health worker nga ang rason sa sakit mao ang hugaw nga tubig ug walay tarong nga drainage sa ilang lugar. So ante, unsa man inyong nakita nga sayop sa gibuhat ni Aling Nena sa iyang pamilya, unsa-untang ilang buhaton aron malikayan ang sakit sa baha? Sa store, kabahin sa store nga akong nadungog kuan. Ang angay unta nilang buhaton kay ilahang basura, ilahang tarong utang sa isang lugar o ilabay sa isang labayanan tapos nahanglan na regular nga mag-ipo sa basura para iabot sa tingululan or baha dili mabaho ang lugar. So ang next ante is giunsa pag-ayo. Limpyuhi ang palibot kada semana. Mao na imong gitubag ante. Gamita ang basurahan ug takluban kini permit. Walaon ang dahon ug hugaw sa drainage kanunay. Pahimuon og saktong soap pit or takluban ang drainage. Gamita ang saktong pagbutang sa tubig nga may taklog. So, doon sa ang hustong paghugas sa kamot. So, na ay 1 minute. So, ang una is mga lakbang. Basta ang kamot gamit ang tubig, butangi, o sabon, kuskusi ang palad, tudlo, kukulikod sa kamot, hugas gamit ang limpyo nga tubig, pahiron gamit ang limpyo nga tubig. So mao ni ang summary ante. Limpyo nga palibot, luwas nga pamilya. Nga risgo sa dili maayong sanitasyon ug drainage, makadala sa og sakit sama sa diarrhea, cholera, dengue, typhoid, leptospirosis ug skin disease. Kasagaran maapektuhan ang kabataan ug mga tigulang. Unsa ang sanitasyon ug drainage? Sanitasyon, pagpabiling limpyo sa balay ug palibot aron malikayan ang sakit. Drainage, sistema sa pagpahawa sa hugaw ug nagtiner nga tubig.
Epekto sa kabataan o kababayenan, ang mga bata dali matakdan tungod sa pagduwa sa hugaw may yuta. Ang kababayenan naglisod kung may luwas nga pribadong kasilya sinungdan sa malnutrition pagkakain o dili kasulod sa klase. Di mailhan nga nang hinahanglan og limpyo bahong drainage, nag-overflow nga kasilyas, basura nga wala gilabay, sarong tubig nga nagtiner o lapok nga mawala nga solusyon. So, ang pagpahimangno, ang limpyo nga palibot, magdala og lawas nga pamilya, ang paglimpyo usa ka practice dili ang pure ito. So, ang tinuod nga tumong sa paglimpyo, dili lang aron limpyo, kundi aron makabati taog kalipay nga nagtuyo na ini. So, ang tinakay ihatag nga checklist ninyo. So, alam siya. I-check na naante